Samtang Hunta Provincial sa lalawigan sa Sugbo nirekomendar nga himuong usa ka formal nga opisina ang Cebu People's Action Center kon SIPAC pinaagi sa pagpanday og usa ka ordinansa alang niini. Spot ka kasamang RV na abaning SIPAC sa una or Cebu People's Action Center. Karon pagkadaog ni kanang na ang Gobernador Pambari 4 iyang gitukod mga sukintig paminaw kaning Cebu People's Action Center kon SIPAC para maoy motabang sa atoa nga mga kaigsuonan nga nanginahanglan og tabang, nanginahanglan bag aksyon sa ilahang problema. Pananglitan, doon na sila mag-complain nga wa masulbad sa barangay, doon na sila complain nga wa masulbad mga sukindig paminaw sa ilahang lokalidad. Pwede sila mudagan sa probinsya Sugbo. At timanon sila dunay opisina gyud gigahin ni Governor Gwen alang sa mga katauhan sa probinsya Sugbo nga dunay mga pangutana, dunay mga ireklamo amuduol sa buhatan sa SIPAC mga sukindig paminaw nga giumol ni Cebu Governor Pambari 4.